Hi mga kaluslos, mayang hapon. Kini ang inyong Kuya Luslos. Guys, naatay bagong buhaton ron, magduwa ta. Uso naman kayo ron ang mga challenges sa social media, especially sa TikTok, no? Kusog kayo ang mga challenge diha. So, karon guys, magpalahi ita na apod tay challenge, no? Kalabanan ron sa atong makitaan, especially sa Facebook, ginabali-bali ang mga pangalan. So, ang atong buhaton ron, we're going to have reverse challenge nga atong pagahimuon. So, atong buhaton, simple ra kayo guys. Na ako'y mga ipakita sa inyo ang mga word or words, then inyuhan ni siyang balihon. So, just within 5 seconds only. So, pagkahuman na, i-read na ninyo, then inyuhan ng i-guess kung unsa na siya. Dali rin kayo guys. 5 seconds, dali na kayo na, no? Especially, kabalo, kita, bansay naman kayo ta, anak, kay sa ato ganing mga Facebook account, ato mga ganing balihon na itong mga pangalan, no? Diba? Sa account name na to. So guys, na ako yung mga awan nyo guys. So na ako giandam dridaan yung mga papers para sa ato ang challenge. Okay guys, so mag-start na ta, no? Mag-start na ta og do sa ato ang challenge, no? Di sa kumuhatag pa-premium ninyo guys, kay pobre pa man ko ron, no? Pobre pa man tong page. So please guys, continue to support our page, no? Mga kaluslos or kaluslusan videos diha. So daghan kayo diha guys. Please like and follow the page, no? Kay puhon, basic puhon, mo-grow ang atong page, then makahatag na ta og premium ninyo, magpa-raffle ta or maghimo ta og mga games para at least mapalipay pud ta mo. Okay guys, so magsugod na ta guys, ha? Magsugod na ta sa ato ang sa atong challenge. Okay guys, so ang permiro na to, mo ni siya. First na to. Yan siya. So ang ipakita sa inyo, ha, na unsa ni siya nga word, then within 5 seconds inyo siyang tag-anon. Inyo siyang i-reverse, no? I-reverse ninyo. So i-reverse ninyo within 5 seconds, no? Unsa ni siya nga unsa ni siya gawas niya, unsa result niya, no? So mo ni siya. Okay guys. So ang first na to mo ni siya. Okay. So the word is Mary. Pangalan ni siya. So the word is Mary. So gaanta mo guys og 5 seconds para inyo siyang balihon, no? Dali ra kayo ni siya para ninyo. Okay. So gaanta mo og 5 seconds. 5 4 3 2 1. So, sa inyo hangon-huna, unsa man ang answer ani? So, ang answer ani guys, ano siya? So, reverse man nato, no? So, Yram. So, Yram, no? Yram, si Mary di ay Yram. No, Yram. So, mo ni usugid kay niya sa ato ang Facebook, especially magbali-bali ta. Okay, man natong first guys, pati sayo na ra gyud, no? Sayo na gyud kay atong mga words nga ato ang ipanghatag. So, napamanta sa sayon nga kuan, sayon nga stage ato ang duwa. So taod-taod magkalisod-lisod ni gamay, pero dili jud asin nga lisod kit kayo, no? Guys, human na ta sa atong first, no? Ang second nato nga word, mo ni siya, no? Second nga word, lulo, no? Lulo. So gaanta mo guys og 5 seconds para balihon ang lulo. 5 4 3 2 1. Kabaho ko guys nga sayon read kis tanan kay mubo ra kayong word, dali ra kay balihon. So ang bali sa lolo, ang reverse niya kay sa mao ni siya lolo, ulol, no? Ulol ang reverse sa lolo. Ulol, no? So ug ato ning gamiton sa sentence, ug mo ana ta, asa day si ulol nato? Stoy ulol. Asa man gamo adto? No, di ba? Ulol. Oh, uso naman kay naron. Ano man ta sa ikaduha, no? So, proceed na ta sa ikatulo. So, sa ikatulo na to. So, kani ikatulo na to, ating tanhawon. Okay, mo ni siya atong ikatulo nga word. So, ang ikatulo nga word kay lubot. Lubot guys, lubot. No? So, gaanta mo guys og 5 seconds para ibali ang word nga lubot. So, 5 4 3
2, 1. Okay guys. So ang answer na guys, di na lang nato ipagawas ang answer guys kay ngano, purti namang loora guys. Sulod kayo. So kay na ko sa inyong nahuna guys, no? No? Di na lang nato nanibaliwan guys kay no, purti nang loora. So guys, nasa gibali-bali no. So ang first nato kay unsa ganito? Ang first nato kay Mary sa atong gibali nahimo siyang Wairam, no? So usually guys no, ato yung ginagamit no, ginagamit na nato gid permi no. Sa nato yung mga words nga gamito na ibalihon ra nato para di masabtan. So Mary ang ikaduha, unsa ganitong ikaduha guys? Lolo. So lolo ang bali kay dali ra, ulol, no? Ulol. Nya ang ikatulo nato, unsa ganito ang ikatulo nato? No? Ikatulo nato kay lubot. So, di na lang nato na sisgutan guys kung saan ang bali sa lubot guys kay pertiging luura guys. Luod kayong lubot, no? No na yung mga words nga. Atong balihon, maot kayo no, maot kayo ang bali. Okay guys, so inana, no na yung mga scenario guys nga kanang magkatawa na lang tabagay tungod aning mga bali-bali nga mga words no. No, para ana for example, no, mo tawag ka. Mutawag ka. Kanang tawagon nimo si Mary. Abi for example si Mary so nimo. Nya nagkaistoryahan na sila, gusto siya magkaistorya sa iyang lulo. Mo ana ka nga Wairam. Nana ba si ulol nimo? Oh, nana na bago ra naabot nana diri si ulol nimo. Oh, nana si ulol nimo. Daw kahuman pagkaabot sa ulol, sa lulo. So mo ana din si Mary, si Wairam, si Mary mo ana naglingkod man si Mary. Mo ana din siya. Hoy, ulol, kumusta naman ka? Mo ana din lulo nga. Ay, shush. Mary, hali sa good Mary. Mo ana na yung lulo ni Mary. Ya mo ana din si Mary kay balihon man po niya kay di kasabot ang yung lulo. Mo ana din siya. Ulol, di ko kaadto diha ulol oy. Kay ngano? Purting sakita sa akong tubol. Ya, tungod sa sakit sa akong tubol ba, murag kagawso na akong lubot. Peace good. Inana guys, no. Makalingaw siya paminawon guys pero no. Umot ba nakasabot ba to yang lolo ato? Guys, ang buot pasabot ato guys ni ana siya nga, ni ana si Mary nga kanang ulol di ko kaadto dira ulol kay sakit kayo ko ang tubol, mura na kagawso na akong lubot. Kung ato na siyang i-reverse kay balihon guys, ni ana di siya nga lolo. Di ko kaadto diha lolo kay ngano sakit kayo akong lubot na kagawso na akong tubol. Gabuang lagi no. So, proceed na guys no sa ato ang next. Human naman ta sa ikatulo, so ikaupat na ta. Sa atong ikaupat guys, medyo lisod-lisod na siya kay 2 words na siya. Nanata sa kuan sa lisod-lisod nga stage no. So, kanahanglan maayo jud kayo mo no. Paspas jud ang inyong huna-huna sa pagbalino kay 5 seconds ra ba guys. So, dapat paspas ta. Okay. So guys, ang ato ang ikaupat no nga kuan, atong ikaupat nga word. Okay guys, so proceed na guys no. So ang atong word or words, duwa na siya ka words guys. Tuamok na siya guys. So gaanta mo guys og 5 seconds no. Dapat paspas ang huna-huna ha. 5 seconds para sa ato ang challenge. Okay. So 5 4 3 2 1. Okay, unsa may answer? Ang answer guys kay maot ko. Guys, di na tinuod guys ha. Di tinuod guys nga maot ko. Di na tinuod guys. Guwapo ra ba ko? Okay, kamo ray maot guys. Ayaw jud ko nimo apila na guys. Okay guys, no. Proceed na sa ikalima na nato, no? Sa ikalima na nato nga challenge, no? Medyo lisod-lisod sa ni guys, no? Kay kato 2 words man to. So karon same ra gyapon guys. 2 words ra gyapon guys, no? So kani siya guys, ang ato ang kuan. Mao na siya. Word guide. 2 words ni guys. So upawg-ok. So ganta mo 5 seconds guys to para mabali ninyo, ma-reverse ninyo, no? Papaspasay sa huna-huna. Okay, 5 4 3 2 1. So ang answer guys kay gwapo ko. O guys, tinuod na guys nga gwapo ko. So ayo pag-assume guys nga gwapo sad ka ha, no? Gwapo ko. Gwapo ko. Tinuod na. Ay sige pagkuan ko andi nga gwapo sad ka. Okay, sige guys. Proceed na guys.
Last one, pinaka-last na lang dyan sa atong challenge, no? Karon guys, lisod na ni siya. Lisod na ni siya kay 3, no? Tulo ka words na ang atong balihon within 5 seconds. So, medyo lisod-lisod nga challenge, guys, no? Sa ato ang bali-bali challenge or sa atong reverse nga challenge, no? Okay, so, kanin siya guys, taas guni siya guys, no? Kaya ito balihon ron. Yan tabog 5 seconds. Okay. Ano siya? 3 words, no? So, ang word na to is I love you. I love you. So, ganta mo 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Nana? 5, 4, 3, 2, 1. Kay baw ko, naglisod na kagbali ani no? Anong naglisod man kagbali? Kay love naman ko nimo. Uy, I love you. Love na ko niya. I love you. Anong magagawa? Laging natutulala